Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong ablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 16 verse 15 hangtod sa 16. Napan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 16 verses 15 hangtod sa 16. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Sa atong pagdangat mga kaigsuunan sa bersikulo 15 ug 16, makita nato kining gitawag nga Great Commission. Gitawag kini og Great Commission sumala ni Marcos. Ang pasabot ni ining Great Commission, dakong sugo or dakong tahas nga gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia nga pagabuhaton. Mao kini ang tahas nga gihatag sa Ginoo sa iyang mga disciples, adisir siya mikayab padulong sa langit. Mao kini ang marching order kung sa sundalo pa mga kaigsuunan. Nagpakita ang atong Ginoong Hesukristo kanila personally, o gihatagan sila og tahas o sugo personally. Og sumala pa ni Matthew, gumikan kay kini nga tahas, gi-record usab ni Matthew, gipakita ni Matthew ang pagkalabing labaw ni Kristo sa iyang paghatag ni ini nga tahas. Sumala pa sa bersikulo 18 sa Matthew 28, ang giingon dinhi, miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. So adunay absolute power and authority ang atong Ginoong Hesukristo samtang nagahatag siya niini nga tahas nga ang iglesia mulakaw ug manangyaw sa pulong sa Ginoo. Dunay upat ka butang nga atong tan-awon sa atong pagpamalandong sa dakong tahas nga gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa pagpamalandong niining upat ka butang. Una, makita nato ang prioridad nga gihatag sa Ginoo nga pagabuhaton sa iyang iglesia. Ang giingon dinhi, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Sumala ni Marcos ug sumala ni Matthew, makita nato ang sugo nga kinahanglan ang iglesia mulakaw ug musangyaw sa pulong sa Ginoo. Kini nga pulong sa Greek language mga kaigsunan naa sa aorist participle nga nagrepresent kini og action nga pagabuhaton gayod sa mga katawhan. Sugo kini sa Ginoo, gipalibutan kini sa duha ka sugo nga mohimo kuno kita og mga tinun-an ug musangyaw sa ebanghelyo. So therefore kining pulong nga go or panglakaw kamo aduna kini puwersa, ingon nga sugo. It carries the idea of a single action with a continuing effect. Gisugo sa Ginoo ang iyang iglesia sa tumong nga dad-on ang ebanghelyo sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan. Mao nga dako gayud kaayo kini nga prioridad gumikan kay tibuok kalibutan ang gilangkuban niini mga kaigsuonan.
Sumala pa sa Ebanghelyo ni Matthew, ang focus sa tanang mga kanasuran. Ang giingon ni Matthew, "Go therefore and make disciples of all nations," mga kaigsuunan. Aduna usay universal scope ang gipadayag ni Marcos. "Go into the world and preach the gospel to all creation." Sa tanang binuhat, meaning to say, universal kini mga kaigsuunan, tibuo kalibutan ang gilangkuban niini. Ang idea mao nga ang ebanghelyo universal nga gitaniyag kini sa tibuo kalibutan. Wala mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan alang lamang sa usa ka nasod, alang lamang sa Israel, kundili mianhi si Kristo sa kalibutan aron luwason ang mga kalag from every tribe, every tongue, and every nation. Sumala pa sa gipadayag sa Biblia, sa Revelations chapter 5, verse 9, ang giingon dinhi, "Nag-awit sila og bag-ong awit, takos ka sa pagkuha sa linukot nga basahon, ug sa pagtangtang sa mga silyo niini. Kay gipatay ka ug pinaagi sa imong dugo, gitubos mo ang katawhan alang sa Dios, gikan sa tanang banay, pinulungan, katawhan ug kanasuran." So nakuha nato ang gilangkuban mga kaigsunan. It's worldwide, it's universal. Dili lang alang sa nasod sa Israel ang kaluwasan gitaniyag mga kaigsunan. Revelations chapter 14 verse 6 ang giingon dinhi, "Unya nakita ko ang laing anghel nga naglupad ug nagdala sa walay katapusang mensahe aron isangyaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan sa nagkalain-laing nasod, banay ug pinulungan." So ang dakong tahas or dakong sugo nga gihatag sa Ginoo kinahanglan nga pagabuhaton nato kini sa tanang lakang sa kinabuhi. Mahimo usab natong i-translate ang pulong ni Kristo sa "as you go", sa inyong pagpanglakaw. Make disciples of all nation. So tanawon nato ang Great Commission, sumala ni Matthew ug sumala ni Marcos all together. Kung atong i-combine kining duha mga kaigsuunan, ingon niini ang essence sa prioridad nga gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia. "As you go, proclaim the gospel and make disciples." Sa inyong pagpanglakaw, imantala ang ebanghelyo ug paghimo kamo og mga tinun-an. So ang idea mga kaigsuunan mao nga ang iglesia kinahanglang mulakaw ug isangyaw ang iyang pulong. Ikinabuhi nato ang gospel gumikan kay ang pagpanangyaw dili lang pinaagi sa pulong kundili pinaagi usab sa atong kinabuhi. Naghatag ang Ginoo kanato og dili maihap nga kahigayunan. Ang atong duty mga kaigsuunan, himuon natong prioridad ang pagpanangyaw sa ebanghelyo. Mao nga sulod sa 5 ka tuig na kapin mga kaigsuunan, nagpadayon ang atong programa dinhi sa kahanginan. Dili lang kay prioridad kini, kundili gihatag usab sa Ginoo ang iyang tumong sa pagluwas sa mga katawhan, sa pagdala sa ebanghelyo ngadto sa tanang mga binuhat. Preach the gospel to all creation. Ang kaluwasan nga tumong sa Ginoo sa mga makasasala mahitabo lamang kini pinaagi sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang buot ipasabot niini, walay kaluwasan kung ang usa ka tawo nagpabiling ignorante sa sulod sa ebanghelyo or sa unod sa ebanghelyo or mensahe. Sumala pa ni Pablo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16. Ang giingon niya, "Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo." So, ang kaluwasan mudangat lamang sa mga katawhan pinaagi sa maayong balita. Therefore, kinahanglang masabdan sa mga katawhan ang unod sa maayong balita, sa good news mga kaigsuunan. Mao kini ang pamaagi nga dadon ang good news sa mga katawhan. Ang pamaagi mao ang pagwali. Unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 21. "Kay sa iyang kaalam
Maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga maoy among giwali. So you see, imposible nga maluwas ang usa ka tawo nga dili makapaminaw sa mensahe sa ebanghelyo nga kinahanglang iwali. Mao nga nagkugi kita sa pagwali dinhi sa kahanginan. Therefore higala kung ikaw galikay-likay ug wali kay dili gayud ikaw ganahan maminaw ug wali, know for sure nga imong gibalibaran ang pamaagi sa Ginoo nga masabta nimo ang maayong balita sa kaluwasan pinaagi sa grasya. Ang ebanghelyo mensahe kini ug kinahanglan nimo kining mabatian higala. Mao nga ang sugo sa Ginoo tataw gayud kaayo. As you go, proclaim the gospel. That is why we are proclaiming the gospel dinhi niini nga istasyonan. The gospel is the universal responsibility of every believer. Tinuod nga ang gisugo sa Ginoo mao ang 11 ka apostoles ug ang mga kauban sa mga apostoles, kauban ang mga pastors, mga kaigsuonan. Pero ang pagpangwali sa ebanghelyo wala kini gilimitar sa mga pastor lamang, kundili sa tanang mga tinuod nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang mga tawo nga galikay-likay sa pagwali sa ebanghelyo. May mga churches, mga kaigsunan, may mga simbahan nga galikay sa pagwali sa ebanghelyo gumikan kay alang kanila ang kining taas nga wali, pagpasabot sa pulong sa Ginoo, kinaraan rakuno nga pamaagi. Pero mga kaigsuunan, wala kitay katungod nga usbon ang pamaagi sa pagtawag sa mga makasasala. Pinaagi lamang gayud sa pagwali, bisan pa og daghang masakitan, bisan pa og daghang dili ganahan niini. Mao kini ang pamaagi nga gihatag sa Ginoo aron dad-on ang mga kalag sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa ni Lloyd Jones, mao kuno nga nagkadautan ang atong kapanahunan karon, gumikan kay ang mga churches nagtinapulan sa pagwali. Mao nga nagkalata ang atong katilingban. Gitalikdan sa iglesia ang number 1 nga tahas nga gihatag sa Ginoo kaniya nga muwali sa ebanghelyo. Mao nga mikuyanap ang pagkadautan sa atong katilingban. Ang pagwali, mga kaigsuonan, mao gayud kini ang pamaagi sa Ginoo. Ug kinahanglan nga hatagan kinig prioridad sa tanang mga iglesia. So, iyuwang gilitso. Ang but pasabot niini, preach, isangyaw ang maayong balita, gikan kini sa Griego nga pinulungan. I-announce ang good news. Pero kung atong basahon ang Acts chapter 8 verse 1 to 4, dili lang ang mga apostoles ang nagwali, kundili ang tanang mga disciples, ang tanang mga miyembro, ang giingon dinhi. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga tawong Dios noon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang simbahan ug gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babayi, ug gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo, take note mga kaigsunan ha, ang mga magtutuo nga nagkatibulaag ngadto sa nagkalain-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Mao di ay nga gipatibulaag sila sa Ginoo sa nagkalain-laing dapit aron masabwag ang mensahe sa nagkalain-laing dapit. Kay kung magpadayon ra sila sa Jerusalem, magpabilin sila dito, ang mga apostoles lamang ang magwali, napugos intawon sila og wali. Gumikan sa mga paglutos, gigamit sa Ginoo ang paglutos, nagkatibulaag sila, napugos sila og wali, nasabwag ang maayong balita sa kaluwasan
pinaagi sa grasya lamang. Tungod kay ang ebanghelyo kinahanglan nga mawali sa nagkalain-laing dapit. Mao nga niadtong pamaagi gipagawas gayud sa Ginoo, pinaagi sa mga paglutos ang mga Kristohanon didto sa Jerusalem. Si Kristo mianhi dinhi sa kalibutan, nagkinabuhi siyang balaan, 100% holiness, ug namatay siya didto sa cross sa Kalbaryo isip kapuli sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Si Kristo mo'y nagtangtang sa tunglo, nagtagbaw sa kapungot sa Dios, pinaagi sa iyang pagkamatarong ug pinaagi sa iyang balaang dugo, ug nabanhaw siya pagkahuman sa tulo ka adlaw. Busa ang kinsa nga mutuo or si bisan kinsa nga mutuo kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas, maluwas gayod gumikan kay si Kristo ang nahimong kapuli niya. Gisunod ni Kristo ang tanang sugo sa Dios ug gibayaran ni Kristo ang tanang silot sa sala pinagi sa iyang dugo ug kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo. Kini nga maayong balita, tahas kini nga gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia nga kinahanglan isangyaw sa tanang katawhan. Romans chapter 10 verse 15 ang giingon dinhi, ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali sa maayong balita. It is our duty to go, gumikan kay sugo sa Ginoo nga kita manglakaw ug muwali. It is our duty to go, gumikan kay luoy kayo ang mga katawhan kung dili nila masayran ang dalan padulong sa kaluwasan. So, dili lang kini prioridad nga gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia, dili lang kay gipadayag sa Ginoo ang iyang tumong nga ang ebanghelyo mudangat sa mga katawhan pinaagi sa pagwali, kundili naghatag usab kini og katungdanan sa tanang mga katawhan nga maghinulsol, nga maminaw sa ebanghelyo, maghinulsol og musalig kang Kristo. Ang giingon sa atong teksto, ang mutuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo silutan. So, ang silot gi-attach sa unbelief, busa ang baptism wala kini labot sa kaluwasan. Ang baptism dili makaluwas, hinuon ang tinuod nga naluwas isip pagmantala nga sila naluwas na musubmit sa sugo sa Ginoo sa baptism. Pero ang baptism dili kana makaluwas, tubig ra kana mga kaigsuonan. The gospel message is not optional. Command ang gihatag sa Ginoo with all authority nga kinahanglan ang mga katawhan maghinulsol og musalig kang Kristo. Kung sugo sa Dios ang pagwali, sugo usab sa Ginoo sa tanang katawhan nga mamati sa wali. Ang dili mamati, dili makatuo, dili sila makabaton og tinuod nga pagtuo, ug dili usab sila makahinulsol. Busa kinahanglan gayud nga mamati, dili kini optional mga kaigsuonan. There is a glorious promise, adunay saad ang Ginoo sa tanang mutuo sa ebanghelyo. Maluwas sila gikan sa ilang mga sala, gikan sa silot sa sala, ug gikan sa gahom sa sala. So adunay kabag-uhan nga mudangat sa ilang kinabuhi. Hatagan sila og kalinaw sa Dios. Kining baptism, outward declaration lamang kini sa inward work of the gospel. It also implies union with a local church. Ang baptism, pagabuhaton kini ilalom sa awtoridad sa usa ka local church. Pinaagi sa local church ang discipleship or pagpadayon sa pagpanudlo mahitabo mga kaigsuonan. Matthew chapter 28 verses 19 to 20. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, buniyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So adunay mensahe sa pagkaalaot sa tanang mga tawo nga magpadayon sa ilang pagkadili matinuuhon ug pagkatig-a sa kasing-kasing. Ang dili mutuo pagasilutan. Ang ebanghelyo maayong balita.
pero kinahanglan kining pagadawaton. Kung dili nimo dawaton ang maayong balita, malaglag ikaw diha sa imong sala. Ang giingon ni Kristo, I came not to call the righteous but sinners to repentance. So sugo gayod alang sa mga makasasala nga maghinulsol, talikuran ang sala ug mudangup kang Kristo alang sa kaluwasan. If you will repent of your sin and believe in Christ, luwason kaniya higala. Alang sa mga taong magpadayon sa ilang unbelief ug dili naghinulsol, mensahe kini nga mahimo silang alaot hangtod sa kahangturan kung maabtan sila sa kamatayon ug pagbalik sa Ginoo nga wala naghinulsol ug nagsalig kaniya. Ikaupat ug katapusan, adunay problema nga gipakita niini. Problema gumikan kay ang iglesia nagtinapulan. Dili kini prioridad sa iglesia, murag dili importante ang pagpanangyaw. No, importante gayud kaayo kini. Gumikan kay trabaho kini sa gingharian sa Dios. Mao kini ang pagpangabudlay nga kinahanglan gayud natong unahon. Matod pa sa Matthew 6:33, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Paharia si Kristo ug ang hari nagsugo kanato nga manangyaw gayud kita. Kinahanglan dili kita ma-distracted mga kaigsuunan. Atong tan-awon ang bagang mga katawhan, luoy gayud kaayo sila kung dili sila maluwas. Luoy gayud kaayo kung magpabilin sila sa ilang kahimtang. Mudangat kanila ang kamatayon unya wala nila masabti ang grasya sa kaluwasan pagkaluoy gayud kaayo. Nganong nagdumili man kita sa pagbuhat nini, gumikan ba kay lisod kining pagabuhaton? Tinuod, lisod gayod ang pagpangwali. Dili lalim, apan gamhanan ang pulong mga kaigsuunan. Sugo kini sa Dios. Pakigambit sa mga pagantos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw, busa dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. 2 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Lisod ang pagpanangyaw pero adunay saad ang Ginoo. Ang giingon sa Matthew 28:20, ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Salamat sa Ginoo, gumikan kay nagpadayon ang atong programa sa kahanginan. Lisod kayo kining buhaton apan giubanan kita sa atong buhi nga Dios. Luke chapter 9 verse 62. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod dili angay sa paghari sa Dios. Mao nga mopadayon gayud kita sa bulhaton igsuon diha kang Kristo. Or basin og dili nimo kini buhaton gumikan kay nabati nimo nga dili nimo kini trabaho lamang kini sa mga pastor, gipakita na nato kaganina nga trabaho kini sa tanang mga tinuod nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo. Pwede ba nga dili nato siya ipaila sa mga katawhan? Sila na miligro nga maalaot ang ilang kalag, duol na ang kamatayon, ya magpakahilom lamang kita. Or basin og nabati nato nga wala pa kitay hinagiban, wala pa kita nabansay alang niini nga buluhaton. Mga kaigsuunan, kinahanglang musalig kita sa gahom sa pulong sa Ginoo. Mas hait pa sa espada nga duha ang sulab. Busa kun ilitok nato kini sa atong mga baba, mamunga gayud kini og kaluwasan sa mga wala pa kaila sa atong Ginoong Hesukristo. Dili nato problema ang resulta sa atong pagpangwali. Trabaho kana sa Ginoo. Ang importante, muwali lamang gayud kita isip pagsunod sa sugo sa atong Ginoo. So obviously, dako kayo kini nga buluhaton, apan ang bunga niini adunay eternal consequences. Kung adunay mga kalag nga maluwas pinaagi sa atong pagpangwali, magmaya ang mga angheles sa kalangitan, mga kaigsuunan. Kung adunay kalag nga maghinulsol, ang mga apostoles ilang gitugyan ang ilang kaugalingon alang niini nga buluhaton. Ang giingon sa Mark chapter 16 verse 20, ug nang lakaw ang mga tinun-an ug nanangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Mitabang gayod kanila ang Ginoo ug nagpamatuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila og gahom
sa pagbuhat ug ilhanan. Hinaot nga atong itugyan ang atong kaugalingon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug alang sa mga kahigalaan nato nga wala pagyud ka dawat sa libre nga gasa sa kaluwasan, madawat nimo pinaagi sa pagtuo. Higala, hinulsuli ang imong sala, talikdi ang imong sala ug dangup kang Kristo, saligi lamang siya nga ang iyang dugo igo na alang sa pagtabon sa tanan nimong sala, alang sa imong kapasayloan. Kung imo kining buhaton karon, ang imong ngalan mahasulat sa libro sa kinabuhi. Maluwas ikaw pinaagi sa grasya lamang ug dili pinaagi sa atong maayong buhat. Gumikan kay ang atong maayong buhat, hugaw nga panapton lamang at tubangan sa Dios. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangaliya ang bunga niini. In Jesus name we pray. Amen. Ladies and gentlemen, may I have your attention? I want to introduce to you, here in this corner, for the good and the right, stands the champion robed in white. His height exceeds the heavens, his weight outweighs the world. He is which reaches everywhere, his age is evermore. He is higher than the highest, greater than the great. No one could ever take his crown away. He is more mighty than the mightiest, he reigns from above. The old-time, undefeated champion of love. He left his hometown to enter this arena, to raise his hands in victory for me. An angry crowd crucified this king who wore their crown, as they gladly watched the champion go down. Oh, but I will never count him out, for I'm a witness of the day he rose to reclaim the title, the champion of love. He is higher than the highest, greater than the great. No one could ever take his crown away. He is more mighty than the mightiest, he reigns from above. He's higher than the highest, greater than the great. No one could ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest, he reigns from above. He's the all-time undefeated champion, the all-time undefeated champion, the all-time undefeated champion of love, of love.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.